Batang Lapu-Lapu, Cordova. Shout out mo ni Alvin Vlog, guys. Yeah. Shout out po ko ni Alvin Vlog, guys. Alvin Vloggers day. Chun, lamig kayo. Huwag ka nagdag, Baldi, Marke. Damian nga lechon. Pilang kilo, te? 800. Mura ni lechon nga ang ikog nasa agtang. Style na, mami. Style na, ha. Ang ikog na buko-buko. Asa mo kitag lechon nga Oo, ang ikog nas buko-buko gipapilit. Gano mo na siya, oy. Ayo, gi-style na, oy. Ito. Human, karon diyan mo, vlog, karon diyan nag-style. Sir, murag. Unsa naman na, sir? Sarito naman lagi na. Kalipat. Palaban. Pantare kay walay. Ay, Saan ni siya? Saang? Saang ni saang. Muna na Saang. lechon na. Ang ikog na sa ibabaw, ha? naa, toothpick may pangita lang. Tuna pa nga. Katong gidadan toothpick, katong gidadan ni Lisa banan ko Scallop. toothpick. Ay sa kadiyot pa. Ah, ikay na kudira naman. Bawa. Dami kailang lechon. Dami kailang lechon, guys. Kaya na kami hindi, ma'am. Sana ka na lang. Malapas ka, di na mo kontrol. Ilan po naman? Ay magpuo na mi biya ayo. Senior baya mi mo. Wa di man mi alam diri magsumpa man mo magsumpa mi dan. Saya tak berpusat ni. Orang yang berpusat.